Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Okay, live na Santa Partner. Salamat sa Dios. Salamat sa panahon ngayon na sa gihatag kanato aron na sad kita makapadayon sa atong buluhaton. Ang buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga mga bakanting panudlanan, no? Amen. Ato kining padayonon sa ngalan ni Hesus. Ug niya na sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan labi na sa atong mga kaigsuunan, sa atong mga kaigalan, atong mga silingan, sa tanan natong mga minahal nga mga tigpaminawan, sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Mabati kami kaninyo pag-una. Hallelujah. Partner, mabati sa tanila. Salamat sa Ginoo. Amen. Praise God. Ug maayong kabuntagon din sa tibuok Amerika. Sa atong mga kaparyentihan, sa atong mga kaanakan, kaumagaran, sa atong mga ginikanan, salamat sa Dios sa panahon nga iyang giandam kanato busa mabati kita kanilang tanan partner, maayong buntag. Amen. Maayong buntag sa atong nahimtangan sa tibuok Amerika. Usbon ko maayong kapunon sa tibuok Europa ug sa Middle East. Ug maayong gabi sa tibuok Asia. Sa Japan, Singapore, Taiwan, Cambodia, China, Korea, asa mong dapita karon sa Asia. Diin kamo gipahimutang sa Dios sa maayong kamot labi na sa atong nasudnong Pilipino ng Luzon, Visayas ug Mindanao. Amen. Ang among mapag-ampo sa kanunay nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang, maayo ang inyong mga panglawas, maayo sa bang inyong mga espiritu. Praise God. Ay mao kini ang gusto sa Ginoo nga kanunay kitang mabungahon sa nagkalain-lain usab nga espiritu sa atong kinabuhi. Amen. Busa mao kini ang ato ang tagaan kayo og dako nga pagtagad karong adlaw diin ato na sab ingnon ta pagasawan kining pagkaon nga dili madunuton. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu ug sa tanang espiritu sa atong kinabuhi kung ato kining ikinabuhi. Amen. Busag ikinahanglan gayud nato kini nga buhaton tungod kay wala gilain nga makahatag kanato nining tanan kun dili ang Dios nga buhi ug gamahanan nga Dios ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan busa nining adlaw. Sa di pa kita mo adto sa unahan, maghangyo ako kaninyo sa pag-share nining atong live Facebook sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ay mo kalimot sa pag-share kamong tanan nga wala pa man tay makita partner sa atong screen apan nagtuo kita nga naagayoy mo labay, no? O kining mao mo labay nga dili gayon pakyason sa Ginoo tungod kay kitang tanan nga mosalig sa Dios dili gayon mapakyas. Amen. Di gayon Amen. mapakyas. Musa nini alang ni adtong nagpaabot sa ato ang ingnon ta live. Magpasalamat kami sa Dios sa inyong kakugi. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Amen. O bisan kamo nga nagpahipi sa kamera, ato gid ka nang giampo sa kanunay nga panalanginan kitang tanan sa Dios. Amen. Yes, Lord. Ubusan nining adlaw sa di pasab kita magpadayon, andam na ba usab ang inyong mga basahon, ang inyong mga bulpin, lapis og journal kay unyag dili nato mapas sa pag-abli ang ato mga Biblia sa mga bersikulo nga ato ang tagaan og pagtagad karong adlaw. Pwede ra na ninyong isulat sa inyong mga journal. Ug sa panahon sa inyong pagpamalandong, inyo sab ka na makatunan pagbalik og ang revelasyon sa Ginoo makabaton kamo og ingnon ta bag-o og presko nga diin madasig kamo sa inyong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Kay kining atong pagkinabuhi karon wala kita magdagan pinaagi sa unod kundi diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Yes, Lord. Busa nini sa di pa kumaadto sa unan ako sang ihatag sa atong partner ang panahon samtang dili sa kunong pakita sa iyang sa camera kay diin nagpaibot pag siya sa iyang ipon wala pa makompleto. Amen. So ato sa siyang tagaan og panahon aron sa siya maka inunta makarelax.
Si partner, pwede ra kang makigsulti sa mga katawhan sa Dios sa imong naa sa imong kasing-kasing. Imo ang panahon, partner. Salamat sa Ginoo. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Lunes, pitsa 5 sa atong bulan sa Enero. Ug ani sab kita nining atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay dinhi maong kamatuoran atong ikaplagan ang atong mga kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi, gamanan nga Dios nga maong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Bitay Canapi, makigkauban usab kaninyo sunod sa usa ka takna. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuonan, mag-ampo na kita. Amahan among langit nun buhi, gamanan ka nga Diyos, Yes. nga among giampuan og kalagaran. Amen. Salamat sa imong pag-uban kanamo, Lord, samtang kami nangandam, papaingon sa among bulhoton, Amen. diugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas, magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdayeg, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat, partner. Salamat sa Dios. Hallelujah. Busa magpadayon kita sa ato ang pag-abuhaton karong adlaw ang atong tema ato kininginganlan. Kay ang bag-ong tuig di ba new beginning na, di ba? So kay new beginning man atong tuhuan nga naa sa tay bag-o nga pagbali sa Ginoo sa atong mga sa atong mga sitwasyon. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Di na to kalimtan na naglakaw kita nining kinabuhi ade sa espiritu. Kaya ang Diyos espiritu man, di nato siya makita, di nato siya mahikap, so kining kinabuhi usab. Ang magtotoo kinahanglan magkinabuhi diha sa pagtuo, diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Amen. Kaya naglakaw man kita sa espiritu ug sa kamatuoran, ang Biblia nag-ingon kanato nga dili kita mohunong sa pagbuhat og maayo. Ngano man. Yes, Lord Jesus. Diya sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 9, atong mabasa diha, nagaingon sa atong mga Biblia, busa dili kita magtinapulan, matud pa sa Biblia, sa pagbuhat og maayo. Ngano man, kay sa panahon, sa hustong panahon, kung unsa atong gibuhat nga maayo, ato ka ng maani. Matud pa niya, so let us not become tired of doing good. For if we do not give up, the time will come when we will reap the harvest. See? Amen. Ato pa mo anita. So, kini nga time ato ning harvest. Ngano man, nagtuo ko nga mao kini ang atong harvest. Ang akong harvest hata, kumusta ka man sa imong kinabuhi? No? Kay kitang tanan samtang niya kita ni ining kinabuhi makaygayon gayud kita sa pag-claim o sa pagdawat sa pag-ila sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kung ato kanang tagaan og pagtagad, ato sang makita unsa ang resulta sa atong gisulti. Amen. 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 Praise God. Sa mga gingon niya diri, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita, no? Amen. So Praise magpasalamat kita ni ana. Dili nato tagaan og ingnon ta rason nga atong ang naatong maani ang wa nato ingnon nga wala nato damha. No, di nato tagag rason. Ang atong buhaton ang pagtuo atong padakon. God. Amen. Amen. Kaysa nakita nato ang mga butang, mao nang usay nituo kita. Pero tungod sa grasya sa Dios, nga di nagingon siya bulahan ng tao nga nagtuo wala pa niya makita. No, sa ato pa siya makadawat. Amen. Yes, Lord Jesus. Atong isya tato ang ison nga naa karon sa Surigao sa ato ang inunta isig ka magtotoo, transformation advocacy. Ang ato ang igsoon nga diin nagpadayon usab siya sa pagpamuhat sa pagtuo nga siya makaani sa husto nga panahon. Amen. Amen. So kung mao kini
Naginan kita, let us not become tired of doing good, for if we do not give up, the time will come when we will reap the harvest. Sa ato pa, ato ka ng angkunon, ato ka ng iklim. Aron nato ma-enjoy. Muna sikreto diha. Kung ato ka ng gustong butang atong maani, atong tuhuan nga makaani gyud kita. Amen. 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 Kaya ang Ginoo naman say perpekto nga oras ni ana, no? Ang yang oras perpekto para nga di ka makulangan. Di sad siya maguna nimo. Sumala sa gingon sa Isaiah 43 versikulo 19, atong pasultiyo ng atong mga Biblia. So ayaw mo pagkatapol pag-able sa inyong mga Biblia. Kung wala mo'y Biblia, makapangayo ka mo diri ka nato, mahatag kitang mga Biblia nga walay kabilinggan. Kung naasan mo ikakaya sa inyong Biblia, lapamalit mong Biblia. Kay nga no, kining Biblia mas maayon ni sa love story nga ginama sa tao. Istorya sa tao. Pero kining maong love story ni Jesus Christ, di gini siya mula ba ikaw, no? So mubasa kita sa atong libro sa Isaiah 43 versikulo 22. Unsay gingon sa atong mga Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Nagaingon siya diha. Sakto ba ko sa ako ang 43 versikulo 19, dili 22, okay? Arita sa 19. Matod pa niya, watch for the new thing I am going to do. Karon matod pa niya, magbuhat ako bag-ong butang, karon dayon mo tungha kini og makita ninyo. Okay? Amen. Yes, Ato pa, naa siya timing. Karon dayon, sa ato pa, kung naa na husto na ang panahon, ngayon ka nang ipatuman, mugawas gid na siya. Nganuman. Kay iya man ang gisulti. Dili man ang ako So sa 60, sa libro sa Isaiah, kapitulo 60, versikulo 22, ato ta dito maabli usab kita sa pikas nato nga versikulo nga chapter 63 sa ato 60 sa Isaiah verse 22. Mo ni atong tagaan gay ni nato dako nga luna sa atong kasing-kasing. Isilsil nato sa atong mga alimpatakan nga ang pulong sa Ginoo dili bakak. Sumatod pa niya diha. Hallelujah. Even for the smallest and humblest family will become as great as powerful nation. When the right time comes, matod pa niya, I will make this happen quickly. I am the Lord. See? Amen. Praise Sa ato pa, inigabot ko no sa hustong panahon, dalion niya kini pagbuhat. Ako mao ang Ginoo. Sa ato pa, maabot kina sa panahon nga gitakda sa Dios kung unsay naa sa imong kasing-kasing. Amen. Dili kita magdali, kaya gani ang Ginoo mo ay magdali, dili kita. See? Siya may nagsulti, magdali ako, matod pa niya, di ba? Sa Isaiah, kapitulo 60. Ato tamo tan-aw kanunay sa iyang pulong ug ato kining himayon sa tagsa-tagsa aron nga diya sa atong paghimay nini atong maklaro nga ang Ginoo na siya i-reveal kanimo. Doon na siya i-reveal sa iyang mga pulong nga diin imong madiskubre nga naay buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi nga din wala nimo damha. Amen. Tungod kay nagtuo ka sa iyang saad, no? Dili tungod kay sa imong nahimo, tungod kay naa kay daghang salapi, naa kay daghang bandi, naa kay daghang pundo, naa kay daghang bangko, naa kay daghang unsa may daghan nimo nga matuman ka ng imong gusto, dili ingon ni ana ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo nagaingon sa iyang mapulong, in due time God will make it happen. Nganuman, dili sa atong time, kundi sa iyang time. When the right time comes, matod pa diri sa atong Biblia, I will make this happen quickly. See? Quickly sa atong padalion niya ang panahon para buhaton niya unsa katong inaas sa imong iyang saad nga imong nahuptan, no? Amen. Kanang iyang saad ba nga imong gidawat, imong giila, imong gigakos, imong gisulod sa imong kasing-kasing diya sa imong alimpatakan, imo kining gipatubo, imo kining gipalipang, pinaagi sa pagtuo.
nilipang ka na, pinaagi sa imong pagtuo. Mitubo ka na, pinaagi sa imong pagtuo. Mamunga ka na. Amen. Amen. Kay doon na kay pagtuo. Ang pagtuo ay gitanaw sa Dios sama ni David sa diyang nakigubat sa ni Goliath. Dili tungod kay si David maayong manggugubat, kundi tungod kay si David dunay pagtuo. Nga mapildi niya ang yang Goliath, pinaagi sa ngalan sa Diyos nga gamhanan sa nga tanan. Amen. No? Praise God. So ato makita mga kaanakan sa Dios, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sumala sa atong mga Biblia, kundi sa imong kasing-kasing doon na kay harvest, kana magpadayon ang imong harvest ni ining tuiga, imo gayong huptan ang saad sa Ginoo. Amen. Sama sa iyang giingon diya sa libro sa Salmo, Kapitulo 65, versikulo 11. Ato sa tanaw ng atong mga Biblia, sa versikulo 11 sa libro sa Salmo, Kapitulo 65. Matod pa niya, tungod sa imong kaayo, what a rich harvest your goodness provides. Wherever you go, there is plenty. Tungod ko na sa kaayo sa Ginoo. Sa kaayo sa tibuok tuig mamungag daghan ang among mga tanom. Dili sa atong kaayo ha, kay wagi tay kaayo, wagi maayo nato, no? Tungod sa kaayo sa Dios nga gamanan sa nga tanan. Sama sa giingon ni David, dili ako makigsangka kanimo, dili tungod sa iya ha, kundi sa iyang Diyos nga makagagahom sa nga tanan. So mao ni tungod sa kaayo sa atong Diyos nga makagagahom sa nga tanan, sa tibok tuig mamungag daghan ang atong mga tanom. Amen. Ang akong mga tanom, ang kunon ko na ang akong tanom. Og mingon kasad sa inyong tanom, okay ra. No? Og bisan asa ikaw matud pa niya, anaa ang kadagaya. Yes, Lord Jesus. Ato pa, Hallelujah. gitagaan kita og ingnon ta promiso. Promise kini sa Dios, dili kini promise sa tao. Promiso kini sa Dios para nga ang tao mabuhi diha sa pagtuo. Amen. Kay doon na kita'y paglaom pinaagi sa iyang pagpadala sa Dios nga gamanan sa nga tanan sa iyang bugtong anak nga mao atong Ginoong Hesus aron dinhi sa yuta ikapadayag ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang pagpuyo taliwala sa iyang mga katawhan. Amen. Diya sa gahom sa Espiritu Santo nga naa kanato. Amen. Mo na niingon siya dito sa diya sa ato ang pulong ato na sampakliw ng atong mga Biblia, gin atong una-unaon nga ang pagsangkap sa harvest dili ato. So, ang pagsangkap sa atong inunta ani dili ato. Kung dili dagikan gihapon kana sa Dios. Amen. Ang Dios nga gamhanan, sumala pa ni Apostol Pablo, ang akong Dios no magsangkap kaninyo sa tanan ninyong panginahanglan. Amen. Diin gikan diha sa nanghingapin niyang bahandi sa langit. See? Yes, Lord. Kato ba? Kung ato patubuon, paturukon ato ang pulong sa Biblia sa atong kasing-kasing nga nagaingon siya sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 19. Ato kini promiso kini dili kini ingon nga gihatag lamang aksidente, kundi promiso kini sa Ginoo diri kanato aron magmalipayon ang iyang mga katawan pinaagi sa iyang grasya. Dili pinaagi sa atong buhat kundi ang atong buhat inubanan sa pagtuo. Amen. So matud pa niya sa bersikulo 19 sa Pilipos Kapitulo 4. Klaron tani ato ning tagsa-tagsaon. Kay mao kini gisulti ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos. Matud pa niya diha, and with all his abundant wealth through Christ Jesus, my God will supply all your needs. Amen. See? All your needs. Ato pa, tanan ninyong kinahanglan. Siya ang magsangkap
kaninyo. Iyon si Apostol Pablo. Sa ato pa, kung mao kini diha sa atong panginahanglan, di gid kita makulangan nganuman ang iyang saad nagapamatuod nga siya Dios nga gamahanan. Makahimo siya sa tanang butang nga imposible kanato. So di galing kay usay ang subo lang palandungon diha. Tungod kay usay ang tao anaa siya pagduha-duha. Ilabi na sa panahon sa iyang panginahanglan nga murag gisiging-siging na bitaw siya sa iyang panginahanglan, no? Diha na siya, diha ang challenge nga diin makita nato kung ang tao nagpabilin ba sa iyang pagtuo wala. Ato nga kita sa Salmo kapitulo 23 bersikulo 1 ug 2 unsay gisulti sa atong libro. Muna atong basahon gid atong Biblia. Kay sa pagbasa nato sa Biblia, di ta lang maminaw sa gisulti, kundi adto kita sa Biblia mangayo og ebidensya. Kay kining Biblia di gini siya mausab. Bisang tuwad-tualihon pa ni nila og translate, magpabilin ang revelation sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Dili mawala ang saad sa Ginoo sa imong kasing-kasing sa diha nga naa kay matuod nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Matod pa niya diha, the Lord is my shepherd. I have everything I need. Sa uban pa nga translation, I shall not lack. Sa uban pa gyud sa King James, I shall not want. No? Amen. Matod pa niya diha. So, sunod din siya, He leads me rest in fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh waters. Ato pa, ipapahulay kuno siya sa Dios sa lunhawng sibsibanan. Kisa man ni ang isultihan niya. Si David, ngayang alagad. Kumusta ka man? Nangalagad ka ba sa buhi nga Dios? No? Kay kining maong Ginoo nga mo'y gidangko ni David nga iyang magbalantay. Nga nakaingon siya, walay nakulang kanako. Sa ato pa, siya sad ang Dios. Nga akong giila, nga akong magbalantay. Mao ba sad ang imong magbalantay? No? Amen. Kung mao sa ang imong nagbalantay, di gyud makulang. Wagi nakulang nimo. Nganuman, kay diha sa iyang paghatag sa uban, ihatag sa niya nimo. Amen. O gipapahulay niya ako, sumala pa ni David sa lunhawng sibsibanan. He lets me rest in fields of green grass. Ato pa, walay pagka-laya ang pag-provide sa Ginoo ni David. Amen. O gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. He leads me to a quiet pools of fresh waters. O sa King James pa, He leads me to the still waters. See? Sa King James translation. Sa ato pa, dadun ka sa Ginoo. Sa lunhaw nga sibsibanan, nga walay pagkalaya. Lalimang ka lang yung saad. Apanining mong harvest nga atong gisgutan. Duna sad tay buhaton ngadto sa ato ang ingnon ta kato sa atong ingon nga atong katungod ganuman. Higatagan kita ni ana sa Dios aron magmaugdang kita. Pinaagi usab sa ato sang buhat. Naapod tay buhaton, no? Naatay buhaton. Nganuman, kaya ang pagbuhat, sama ra nga mag-examine ka, no? Aron ka mo pasar, di ba? So, ang imong pag-examine nga aron ka mo pasar sa ato pa, mao kanay buhaton nimo aron sad ka mapanalanginan. Amen. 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 Praise God. So, niining tuig 2026, naghandom ka sa imuhang inunta abunda nga panalangin. Sa imong inunta walay utlanan nga panalangin. Apanini, ato sang tanawon unsa say atong maayong buhaton aron makaangkon kita ni anang harvest nga gisaad sa Ginoo. Amen. Gisaad ka na niya aron usab kita nga mga inunta katawhan sa Dios makakaton. Amen.
magkat-on kita ngano man. Tungod kay mao kanay kagustuhan sa Dios. Dili kay moingon lang kita nga mudawat kita sa limpyo, no? Mudawat kita sa limpyo dili ingon ni ana. Duna sadtay buhaton. Amen. Kay ang pagbuhat sa ingon sa ato pa imo sang gituhuan ang pulong sa Ginoo. Yes. So atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia. Kay niini ato sang kaplagan, no? Ato sang kaplagan. Kay ngano ang paghatagod nato, no? Makabaton kita sa mga gisultian niya ang atong mga katigulangan. Sa kung gikonvict niya ang atong mga katigulangan aron sila makabaton sa ato pa. Aron dili lang kay sila makabaton niini kun dili ila sa ning i-share ngadto sa uban. Amen. Nga dili sad sila maputlan sa ilahang grasya. Amen. So, ato tan-awon unsay gisulti sa atong libro sa panultihon. Ato ta sa atong panultihon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dalaygon gayud ang Dios walay katapusan. Hallelujah. Di nato kalimtan mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga ang pagdeklara sa pulong sa Ginoo, inubanan sa atong mga buhat, diha kita makaingon nga buhi gayud ang Ginoo. Ganuman. Amen. Alang ni adtong bago pa lamang nga diin wala pa niya masinati unsa gayud ang Ginoo, makaingon siya buhi. Pero alang ni adtong nagtuo na naana siya, nanggungis na siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo, dili na siya mistil sultian pa, nganuman. Tugay diha na kaniya ang pagtuo, apan kinsa may banggiitan kanato. No? Kinsa may banggiitan kanato. Ang atong pasultion ang atong Biblia, no? Moadto sa ta og una kadiyot kay ako sang gitan-aw ang ako ang bersikulo sa atong libro sa panultihon. Kay kining atong pagkat-on sa iyang mga pulong, step by step kini, no? Hinanglan buhaton ta kini sa mga nagsakata sa ingnon ta hagdanan. Ngano man. Tungod kay sa pagsaka nato sa hagdanan hinay-hinay makaabot kita ngadto sa atong padulngan, no? Oh. Atong basahon kini kay ngano dili nato latangan. Kay kung ato kining latangan mahimo nga malatangan sad nato ang panalangin, no? So atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia. Kay diya sa atong Biblia makita nato unsay gahom sa bersikulo nga atong nadawat, no? Ato tan-awon. Kay sa atong pagkat-on ani tagsa-tagsa na nalimtan ako ni siya. Okay, sige mo ablita. Ato ta sa atong libro sa panultihon. Kapitulo 3 versikulo 9 ngadto sa 10. Ato ni taga-ano luna kay para di nato malaktawan ang atong ang paagi sa Ginoo, no? Paagi kini niya, di paagi nako, paagi ni sa Ginoo. Kapitulo 3 versikulo 9 ngadto sa 10. Ato tan-anon sigingon sa atong Biblia. Okay. Sumala pa sa atong Biblia, honor the Lord of making Him an offering from the best of all that your land produce. If you do, your barns will be filled with grain, and you will have too much wine to store it all. So sa ato pa, kung ang atong Biblia may nagasulti niini, atong kining buhaton. Kung buhaton mo kini, sama, nagaingon siya diri, sama ra kini, sa maayong tambal, nga moayo sa imong samad. Ano?
Okay. Nasayo ko pagbasa. O, 9. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa pagdulot kaniya sa labing maayo from the best of all that your land produce. No? Pinaagi ko na sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig o manubra ang imong bino. Ay mo pag-ingon nga bino kining makahubog ha. Kay di gyud mo painom ang Ginoo nimo sa bino nga makahubog. Kay kontra niya ang tao nga palahubog. Dili ni siya mahimuot sa taong palahubog. Walay makasulod sa langit nga palahubog. So mao kana ato gining pasultiyon na atong Biblia. Unsaon nato pagbaton sa harvest? If you do, your barns will be filled with green and you will have too much wine to store it all. See? Di lang kay wine rana, no? Kanang kamalig, unsa man ang kamalig? Kanang panudlanan nimo ba? No? Puno na sa Ginoong imong storage matud pa sa akong partner. Puno niya ang imong storage sa iyang panalangin, no? Kundi mo siyang pasidunggan. Sa unsa man pinaagi sa imong paghalad kaniya sa imong labing maayong abot. Amen. Praise God. Ato pa. Ayo pag-ingon nga mingon ka nga maura maning ako usahay gud ang maayo atong titwigan ug ang bati may atong ihatag. No? Mao nang di ka panalanginan ang imong panalangin imurat kay nganuman. Ang imong paghatag imo raman sang giayag usa. So ang iglalabay mo imong gihatag. Ang maayo imong gitipigan, diba? So ingon ni ana ang Ginoo. So kung mutuo ka ni ana sa ato pa maangko nimo ang harvest nga imong gipangita niining 2026. Kanang iyang non-stop nga blessing maabot sa imong kinabuhi nga naman kay imo man siyang gituhan, imo man siyang gituman sa iyang kabubuton. See? Gituman nimo ang iyang kabubuton sama sa atong Dios. Si Jesus nagtuman sa kabubuton sa Dios mo na iyang pagkaon adlaw-adlaw. So kay nagtuman man siya sa kabubuton sa iyang amahan, gipalingkod siya sa tuong kamot sa amahan. Diba? Ngadto sa langit. Sa ato pa, kung mao kini atong buhaton, sumala pa sa gingon niya diya sa libro sa James chapter 1 verse 18. Mato ta sa James chapter 1 verse 18. Nari ko sa ako ang James chapter 1 verse 18 miss. Usay, mas preparado manggod ko sa akong Bible kaysa mo abli ko sa akong gadget sa mga bersikulo, no? Ari ko murag kuan kay ko sa akong gadget, kampante ko sa ako ang Biblia. Mao nang bahala na ko malangan-langan basta ari ko sa akong Biblia mo abli. James chapter 1 verse 18 unsay giingon diha sa atong Biblia. Bisag wa na ako ni ma-memorize o bisan pag na-memorize ako yung basahon kay say mahadlok ta nga marder na to ang pulong sa Ginoo. Sumala pa sa Biblia diri sa atong gibasa by his own will he brought us into being through the word of God so that we should have first place among all his creators. See? Sa ito pa. Sa iya kunong pagbuot, gimo kita niyang mga anak. Pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga bunga. See? Muna saad sa Ginoo, kung kita magmatinumanon kaniya, nga ato siyang tumanon, mao kini iyang saad. Sa iyang pagbuot by his own will be brought us
Matod pa, He brought us into being through the word of truth so that we should have first place among all His creatures. Amen. Iya ko nung pagbuot. Nagimo kita niyang mga anak, nga naman, pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga bunga. See? Nato pa, wala niya tuguti nga arita sa katapusang bunga. Diya kita sa una. Kanunay gitang ulo, kanunay gitang maguna. Mao na nga uban sa atong pagkaulog, atong pagkauna, naapod ka natong pagkamauswagon ug ang pagkamabungahon. Amen. Okay. Praise God. Kay naamang gi kana, di man gina niya ihikaw kanato tungod kay iya man ang pagbuot. Ato usang buhaton ang iyang kabubuton. Ngano man? Kinsa man day ang unang bunga, si Kristo ba ang unang bunga? Sumala sa gingon niya sa 1 Korinto, Kapitulo 15, versikulo 20. O kung may sama kita sa unang bunga, may sama kita kang Kristo. Amen? Amen. May sama kita kang Kristo. Ug niini, kung magmatinumanon lamang gayud kita sa ato pa, ato lang yung buhaton unsay makapaymuot kaniya, atong maangkon ang iyang saad. Amen. So di kita magduha-duha. Kaya ang pagduha-duha, di kita makadawat. Sama ra kung asa ta, dadoon sa hangin, mapalid sab kita na di kita makadawat sa atong harvest. Sa atong ani, no? Muna nga ato gayong buhaton, unsay nakasulat sa atong mga Biblia. Kay kung ato ka ng tagaan og dako nga pagtaga, dakong luna sa atong kasing-kasing una-una, mahimo nga ang atong gipaabot sa husto nga panahon diin kita nag-inunta nangandoy, maabot gid na tungod kay mao kana ang iyang saad. Amen? Amen. So kung gusto jud ka nga maglakaw, diya sa iyang insani ka mauswagon kapag ka mabungahon. Kinahanglan ato ginang ideklara nga maglakaw gayud kita diya sa iyang inunta pulong sa iyang mga saad. Sama sa iyang gisaad nga ang atong inunta ang kadato dili gayud inubanan sa kaguol nganuman. Tungkol kay iya man ang pagbuot nga madato ka, iyang pagbuot nga magmalipayon ka, iyang pagbuot nga mauswagon ka, iyang pagbuot nga mabungahon ka. Imo nang mabasa di sa libro sa Panultihon Kapitulo 10 versikulo 22. Ang mao nimong panalangin dili kana nimo kamahayan, nganuman gikan man na niya. No? So kay gikan man kana kaniya sa ato pa ato gay kanang inunta, makita pinaagi sa atong pagtuo. Kaya ang pagtuo mao kanay makahining sa tanan nato nga mga nagkalain-laing aspito sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Praise God. Busa, sa atong gitun-an ining adlaw, mahimong sa imong kahimtang. Halayo ra kaayo ang imong hunahuna nga madawat nimo ang imong breakthrough o imong harvest nining tuiga. No? Iba yung mga kaigsuunan sa Ginoo wala gyoy imposible. Kung magmatinumanon lamang kita kaniya atong makita kunon sa iyang buhaton sa atong kinabuhi. Amen. Kaya ang iyang pagpatuman sa iyang mga pulong diri kanato usay mo yung kita lisod. Pero kung ato lang yung ipahaom kaniya ang unsang naa kanato, dili kita masayod tukwahaw lamang atong madawat ang unsa niyang gisaad diri kanato. Kay kung ang saad sa Dios kaniadto atong huktan sa kinasingkasing gayon, mao sad na iyang saad karon nga walay pagkabalhin. Amen. Amen. Dili gayud mausab ang Ginoo. Ang kaayuhan ngayang gihatag sa atong mga katigulangan, mausab ang atong maangkon karon. Ngano man. Sama nga ang atong mga katigulangan naglakaw sa kamingawan sa 40 ka tuig tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Mao katoy hinungdan nga sila naglisod. Amen. Pero kung buto na unaon 12-13 kaadlaw abot na sila sa ilang promised land unta. Pero nganong nadugay sila?
tungod sa babag nga naabot sa ilang kinabuhi ang pagtuo wala diha kanila. Amen. Amen. Muna atong tan-awon nga kinahanglan atong eksaminon ang atong mga kasing-kasing karon. Kung diha ba nimong imong pagtuo, kung naa ba kay pagtuo nga karong tuiga mo harvest ka. Nan kung buot ka mo harvest buhata ang gusto sa Ginoo. Amen. Kaingon siya sa Salmo Kapitulo 90 versikulo 17, iyang panalanginan ang trabaho sa atong mga kamot. Amen. He will bless the works of our hands. So kung mao ka na, imong kamot, imong makamot, no? Kung mao ka na, nganong dili man nimo buhaton unsay gusto sa Ginoo. Kaya ang kagustuhan sa Ginoo mao man ang matuman dili ang ato. Unahon sa nato siya. Yes, Lord. Unahon usa nato siya, pamation nato siya, matngunan gayon nato kunon sa iyang gisulti ka nato. Pinaagi sa pulong atong gitun-an. Amen. Kaya ang maong kaalam, naara na diri ka nato. Ang kaalam na sa sulod sa atong kasing-kasing. Ug siya mao'y magapadayag kanimo sa iyang mga tinago nga buot niyang ipabuhat kanimo. Amen. Amen. Musa magampo kita kay niining tuiga akong gibati nga manaa kanimo ang uminto. Yes, Lord Jesus. Basta buhata lamang ang gusto sa Ginoo. Kay kun unsa iyang gibuhat sa uban, mahimo sad na niya diya kanimo. Amen. Ang Ginoo magsira sa mga pultahan nga dili angayan para nimo. Ug walay bisan kinsang makaabli ni ana. Amen. Ug muablisan siya sa pultahan nga arang makahatag kanimo og kayuhan ug walay bisan kinsang makasira ni ana. Amen. Mao kana ang ato ang mga pagdeklara nining maong panahon na. Kay kung nagdeklara kita nga naglakaw kita sa iyang divine nga plano, sa iyang balaang plano diya sa pagkamauswagon, atong tuhuan maato gayud kana. Amen. Dili na ako ha sa akong kasing-kasing nganuman kay ang kasing-kasing napuno kana sa pangandoy. Ug ang maong pangandoy kung siya ang nasa imong dughan, siya mo ay nagpuyo taliwala kanimo, ihatag kana sa Dios. Amen. Yes, Lord Tungod kay Jesus. wala ka nagduha-duha sa gahom nga naa kanimo. Kay kung unsa ang gahom niya nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, ang gahom nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, mausad ka ng gahuma nga naa kanimo karon. Amen. So dili nato tugutan nga kining atong kinabuhi mawadaan og saysay nganuman. Tungod kay kita mga anak sa Dios, ug kay mga anak man kita sa Dios, tagaan kita niya sa angayan na para kanato. Amen. Amen. Praise God. Dili nato tugutan nga ang kaaway mo ilog sa atong mga panalangin. Kay kanang mga panalangin nga giandam sa Dios diri kanato siniliuhan na kana niya. Ug walay makaagaw ni ana gikan kanato. Manandi ka mo ingon nga wala manggud to nahitabo tungod kay sa imong pagtuo. Imo na to siyang ginganlan nga di mahitabo. Di na siya moabot, no? Ingon ni ana. So gi-curse na nimo ang imong panalangin. So kinahanglan buhian nimo ang maayong mga panultihon aron diha sa imong kinabuhi magpabilin kang mauswagon. Amen. Amen. Praise God. So nining adlaw mahimong sa atong pagkinabuhi nagkinabuhi kita diya sa espiritu sa kamatuoran. Kay matud pa sa Biblia ang matarong kuno magkinabuhi diya sa pagtuo. Di ba? The just shall live by faith. Ug kun ang matarong mabuhi diya sa pagtuo sa ato pa ato gayong buhaton nga naatay pagtuo. Amen. Amen. So karon dayon sa ato ang taliwala, walay gintang sa atong nahimutangan, walay babag sa atong mga pag-ampo. Kundi sa imong nahimutangan, imo ka nang gituan. Sumala sa Biblia, kung naay duha o tuturo kaninyo naghiskot sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala. Iya ka nang gisulti sa libro sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 20.
Ug kun niya siya sa atong taliwala, Dios siya nga espiritu, di siya makita, di siya mahikap. Unsa man ang atong gilayon, pinakamilyahe ang atong gilayon, wa kanay bali. Tungod kay ang Dios nga espiritu ni agid sa atong taliwala. Amen. Ug kay siya man ang nasa atong taliwala, makasangpit kita kaniya nining orasa. Ug siya nga nagtindog sa atong mga pultahan ug nanuktok. Ug matud pa niya kung may makadungog sa akong tingog mo sulod, mo abli sa pultan mo sulod ako sa iyang balay. Okay? Musaw uban kaniya o mukaon siya uban kanako. Kanang iyang pagsaw kanato, ang iyang pagkaon, ang atong pagkaon uban kaniya, dili kana mabakak nganuman. Ang Ginoo dili bakakon. Pakit-on kaniya nga naa siya kuyog nimo sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Tungod kay sa unsang imong mga sitwasyon ubanan kaniya o makita nimo ang iyang presensya sa diya nga naagi kay pagtuo kaniya. Amen. Yes, Lord. Ang imong pagtuo mo'y usay sulayan sa Ginoo sama sa atong mga katigulangan. Musa nining orasa sa diha nga imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing, ilhon nimo siya nga imong Ginoo. Ug motuo ka kaniya nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patayan, maluwas ka. Amen. Ang maong kaluwasan mao kana ang gusto sa Ginoo nga atong maangkon hangtod sa kangturan. Dili kaluwasan niining mga butang dinis kalibutan, kundi kaluwasan nga walay bayad. Amen. Busa nini ang iyang pagsaad nga diin nagaingon siya sa atong mga katigulangan. Nga kung mangayo kita kaniya iya kitang hatagan. Iya ka ng buhaton. Kung ibuhatan niya sa atong mga katigulangan, buhaton sa niya kanato karon. Amen. Musa nga atong pagpangayo nining orasa, dili nato patigahon ng atong kasing-kasing sa pag-ila kaniya nga atong Ginoo. Yes, Lord. Sama sa gibuhat sa atong mga katigulangan dito sa Kamingawan sa Meriba. No? Ang uban ato nangamatay, ang uban wala nakasulod sa yuta sa saan. Yes, Lord. Gani bisan si Moises wala makasulod sa yuta sa saan. So mao kini ang ato ang padakon sa atong mga dughan ang pagtuo. Kay diha niini makasulod kita sa yuta sa saan o atong madawat ang harvest nga atong gipangandoy. Pinaagi sa atong pagtuo. Amen. Yes, Musa nining maong tuig 2026 atong ideklara nga mo harvest kita labaw pa sa atong mapangayog, atong mauna-unaan. Amen. So kinahanglan atong buhaton unsay angayan natong buhaton. Amen. Kay mao kanay paagi aron nato maangkon sama sa gibuhat sa atong mga katigulangan nga ilang gihatag ang ilang gipasidunggan nila ang Ginoo, pinagi silang paghalad sa labing maayong abot sa ilang yuta. Ug ang ikaduha, buhaton nila nga mapuno diri sa ilang abot, tinaagi sa ilang pagtuman, gibuhat sa Ginoosan nga puno niyang abot sa maong mga kamalig sa iyang mga katawan ug manubra kini nga wala na sila igong kabutangan. Amen. Praise God. Kung sa ato ka ng buhaton, kay di sa pagbuhat sa ingon, wala ko mangayo sa inyong bahandi, wala ko mangayo sa inyo na. Ihatag ninyo sa bulaton sa Ginoo, kay ang Ginoo nagkinahanglan para sa iyang mga katawhan. Para adunay makaon sa templo, mao kanay ang giingon. Dili aron nga buhaton na gamiton na sa mga tao aron paghatag sa mga nagkalain-lain lamang nga ilang personal nga interest, no? Si kinahanglan gamiton kana para sa kausa sa Dios. Mao kanay tuyo nganong nga gisugo kana sa Ginoo, nganong gihatag kana niya nga pamalaod, nganong gihatag kana niya nga kasuguan, tungod kay duna siya katuyuan ni ana ang paggamit sa mga katawan sa Dios nga nangalagad kaniya diya sa templo aron dunay pagkaon didto, adunay magamit sa unsang mga panginahanglan nga diin naghilambigit sa gingharian sa Dios. Amen. Busa mag-ampo kita di nato langanon, mag-ampo na kitang tanan. Kay kining adlaw mao kining adlaw sa imong kaluwasan. Amen. Mao kining adlaw sa pabor nga giandam sa Dios diya kanimo. Ang imong pagkamatinumanon, pagkamatinuohon ug imo kanang madawat ang saad sa Dios. Yes, Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga wala pa nimo matilawi, sukad nga masukad. Sa mag-ampo kita, sabat sa atong mga pag-ampo imo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Taas tang atong mga kamot ngadto sa Ginoo, ingon nga pag-surrender. Yes, Lord. Hallelujah. Atong isurrender kaniya ang tanan kay wa tay mahimo ug wala siya. Amen.
Salamat sa Ginoo diya sa 1:15 bersikulo 5. Sa atong dawaton unsay atong nakatunan karong adlaw, pasundon ta kini sa atong dughan ug sa atong mga limpatakan buhaton nato unsay gisugyot sa Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, Amahan namo nga naka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Sa ngalan Hesus, sa imong bugtong anak namong Ginoong Hesus. ani midula ko kanimo o Dios. Aniya midula ko Nga usa ka makasasala. Usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako sa tanang kong mga sala Tanan kong mga sala. na nahimo batok kanimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, sa ug buhat, sa ug unahuna. sa unahon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi ako sa imong hamili sa nga imong dugo hamili nga dugo. nga imong giula Nga imong giula. ngadto sa krus sa Ngadto Kalbaryo sa krus sa Kalbaryo. sa tanang kong Sa pagkadautan tanan kong pagkadautan. gikan sa akong pagkahimugso Gikan sa akong sa sabakan sa akong inahan sabakan sa akong ug hangtod nining ug panahona. hangtod diining panahon. Karong Ginoong Hesus, Karong Ginoong nila Hesus, ko kanimo nila ako nga akong kanimo, Ginoo nga akong Ginoo, nga akong manluluwas. akong manluluwas. Ang gibanaw sa Dios Ang gibanaw sa Dios, gikan sa mga patay. gikan sa mga Nagtuo patay. ako Nagtuo ako nga ikaw Ginoong nga Hesus ikaw Ginoong Hesus ang gibanhaw ang gibanhaw sa Dios sa Dios. aron nining kinabuhi Aron dining kanyang nga mosulod ka sa akong Musulod ka kasing-kasing. sa akong kasingkas. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri ang kanako. maghari diri kanako. Salamat Ginoong Salamat Hesus. Ginoong Hesus. Yablihan kong akong Yablihan dughan ko akong dughan. ug ako kang gipasulod. Ako kang gipasulod. Ug ikaw na Ug ikaw na ang magtultol ang kanako magtutol sa kanako. pag-alagad sa kanimo pag-alagad sa kanimo. tibokong Sa kasing-kasing, tibokong kasing-kasing. tibokong kalag, Tibokong kalag. huna-huna, Una-una. ug kusog, ug kusog. ug sa pagsimba kanimo pagsimba kanimo. sa espiritu Sa espiritu. ug sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginoong Hesus. sa kapasayloan Sa kapasayloan sa akong mga sa sala. akong mga sala. Ug salamat Ug salamat sa imong pagsulat Sa imong sa akong pagsulat ngalan sa sa akong basahon sa sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Ug salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga nga pulong. akong nadungog Nga akong nining nadungog. orasa. Ining oras. Giyay ako Giyay sa ako pagtuman sa pagtuman sa imong buot sa imong buot. ipabuhat kanako. Pabuhat kanako. Salamat Ginoong Salamat Hesus. Ginoong Hesus. Dalaygon ka o Dios Dalaygon ikaw, sa walay Diyos. katapusan. Sa walay Ug ako katapusan. kining gipangayo Ug ako ug kining gipasalamatan Pasalamatan sa ngalan ni Jesus. sa ngalan ni Hesus. Amen. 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 Ug amen. Ug amen. Praise the Ug Lord. kay midawat ka naman nga imong Ginoog manluluwas sa ngalan ni Jesus. Ang Biblia nagaingon alang ni adtong midawat ug mila kaniya. Yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Og kay nahimo ka namang anak sa Dios, moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Og niini ang ako mapag-ampo alang kaninyong tanan diya sa inyong tagsa-tagsa kanahimutangan ay mo paglunga sa pagbuhat sa gusto sa Dios sa inyong kinabuhi. Kay ni ana sa inyong pangapangayoon kaniya iya kamong tagbawon pinaagi sa inyong pagtuo. Yes, Lord. Uban sa inyong mga buhat kay kung kita nagatuo kaniya aduna sa kitay buhaton. Amen. Ug ang pagbuhat sa ingon mao kanay usa ka butang nga gikinahanglan natong hatagan og luna sa atong kasing-kasing. Kay bisan sa unsa pang mahitabo kanato ang pulong sa Dios dili gayud kana mausab. Busang akong mga pag-ampo nga ang Dios ang tinugda nga tinugdan sa tanang paglao magpuno unta kanatong tanan sa kalipay o pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Amen. Praise God. Giskutan gihapon ang pagtuo. Tungod ang pagtuo kaniya aron makapadayon kita sa pag-inunta, pagtuon o pagtubo. Sa atong paglaom pinaagi sa gawom sa Espiritu Santo nga niya kanato. Amen. Kung wala ang Espiritu Santo diri kanato sa ato pa ang atong paglaom dili mo tubo. Siya may nagalihok sa atong taliwala. Usa dalaygon ang Dios nga angayan ulian sa tanang kadungganan, kahimayaan, tanang pagpasalamat, tanang gahom, ug ang gingarian karon hangtod sa kaangturan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, ang tanan nga nagpakadawat o nagpakadungog-mingog. Amen. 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 Praise God. Amen. Thank you, Kung sa Lord. angtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagpamati, salamat sa inyong pag-share, salamat sa inyong pagsunod, ay mong kalimot sa pagsunod ni ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia.
Sa diyang naa kita sa kahanginan, tagaan kita sa Ginoo sa maayong lawas ug kinabuhi, magkita na usab kita sa adlaw nga Huwebes. Amen. Amen. Nalaygon ang Dios walay katapusan busa. Dini na lang mitaman. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom.